Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Mayaon ikaw o Ginoo. Ang mga Pariseo og pipila sa mga magtutudlo sa balaod nga gikan sa Jerusalem mialirong kang Hesus og namatikda nila nga may mga tinun-an ni Hesus nga nangaon nga hugaw og kamot. Sa ato pa wala sila makapanghunaw sumala sa paagi nga gitudlo sa mga Pariseo nga buhaton sa mga tao. Busa nangutana kang Hesus ang mga Pariseo o ang mga magtutudlo sa balaod, ngano ba nga ang imong mga tinun-an wala man magtuman sa mga sugo nga gibilin sa atong mga katigulangan, kundili nangaon hinoon nga hugaw o kamot? Si Hesus mitubag kanila, wala gayod masayop si Propeta Isaías sa iyang gipanagna mahitungod kaninyo. Mga tigpakaron ingnon kamo, sumala sa giingon sa Dios nga gisulat ni Isaías, kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan ang ilang kasing-kasing halayo kanako. Kawang lamang ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Og midugang si Hesus sa pag-ingon, gipasagda ninyo ang mga sugo sa Dios ug mao hinuoy inyong gituman ang mga pagtulunan nga iya sa tao. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus kaniya ang panon sa katawhan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabta ninyo kini. Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang huna-huna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanglimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagikan sa sulod sa tao ug maoy makahugaw kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Kung kamoy papilion unsa may inyong gusto, kanang hugaw o limpyo? Sa inyong balay gusto mo nga hugaw o limpyo? Inyong naong gusto mo hugaw o limpyo? Nanong gihugaw-hugawan man ninyo anang tap-tap? Aon sa na makalimpyo na makahugaw. Hoy, nawa inyong mga beauty ana. Ano ba tap-tap? Yang anong nagtap-tapan mo? Hadlok mo sa virus. Hain gagikan ang virus, gikan sa gawas, padong nimo. Si Kristo nag-ingon sa atong Ebanghelyo, ang musulod sa atong lawas, dili mo'y makahugaw, kundili ang mugawas. Na ay virus nga nagikan sa sulod. Mo na ikuyaw kayo. Ya unsa man nga virus ang gikan sa sulod, padong sa gawas, ang sala. Ang sala. Naamoy sala ron diha, sulod ninyo? Kana, di na madag tap-tap. Nya mao ginay tinuod nga hugaw. Mao nay makapahugaw. Na niagi panghinganlan si Kristo diri. Tanawa kuno wa ba ni diha nimo? Gikan kuno kasing-kasing manggula ang mga daotang huna-huna, bad thoughts. Unsa man ang bad thoughts? Kana bang mga biases, prejudices. Lingi ako na imong tupad.
Unsa may mahuna-huna nimo? Unsay musud sa imong nahuna iniglingi nimo ana? Maayo o dautan? Depende. Iglingi nimo sa imong banang palahubog kayo, may ka palahubog dako ay. Ana, kita sa gas imong anak nga tapulan kayo, ang musud sa imong nahuna, anasang tapulan da, kaon na sada. Kana sang sigig pangutang nimo, wa gi bayad-bayad, nya mosimba, nya kusog ay mingon, peace be with you. Kang naong bis bang buang, peace be diha. Basig naa ka nang hunahunaa ba? Gitawag na siya og daotang hunahuna. O nagtanaw ba kas pare nga nagsigig ingon nga kanang inyong pangolors buhok, kanang inyong pangiskis kilay, kanang inyong kural, nya nasa misa na sang parian, kural na sa niron. Kilay na sa niron, ana. Kabit na sa niron. Amo na gitawag mga daotang hunahuna. Wa mo ana? Naa, impiernohonon mo. Pagpakighilawas, unsa man ang pakighilawas? Kana bang adultery, partners adultery, gitawag na siya og fornication. Apil na diha ang premarital sex, apil diha ang same sex, basta mga sexual activity na wa gitugot sa Ginoo. Kana bang way mga kasal nga mag-sex, wa mo ron na nang hunahuna. Wa? Mas buutan pa demos pare. Anay, daghan kayo na karon. Daghan kayo. Maubita na ka na mga babae nga magpasiksi-siksi. Wa magilaing gihunahunaan na. Kighilawas man gina. Lagi. Ang sa may word, sexy. Ang sa manang sexy. Ang sa meaning anang sexy. Mo ba? Tanaw, i-google. I-google ba? Ina meaning sa sexy. Sexy gani, it is an appearance that ignites sexual desires. Ang imong gusto nga maglaway ang magtan-aw nimo. Mao na kana bang magpanila pa. Tulaw eh. Hasta pari ba? Hala. Na siya. Naana sa ilawom na to. Inigsulob pa lang sa babae, ana, inigsulob pala sa laki. Kani, sexy ko tanawon, ani. Awa na, sexual desire na pakighilawas na gusto, ana. Nya, unsa man na? Sala, di ana sulod dire. Pagpangawat, kanang mga kawatan. Kamo, unsa mo, kawatan, dili. Mayo, pariha daytang. Oy, otrosan mo mga kawatan kay mong dagko. Kana ding mangawat ka sa pitakas imong bana, mangawat ka pitakas imong asawa, mangawat ka sa pitakas imong mama o papa. Kana bang mangawat ka sa bond paper dito sa inyong opisina, mga ballpen imong dado sa inyo di kamnanghid. Unsam din na siya, di na pangawat di ay. Oy, nga kana ginagmay ra noon na. Anya kanang tanan nga kawatan, magplano man na sila unsaon pagkawat. So di nagasugod dire. Di agasugod. Labaw na ginang mga kawatan nga gitawag natong mga official thieves. Unsa man ang mga official thieves? Kanang nangawat diha sa ilang opisina. Mao nay official thieves. Managbarong pa na sila. Nindot kay na sila barong. Nindot kay na sila sakyanan. Inigdaga nila sa kalsada, naagi mag-una nga, magwangwang, maganaan na pa, tumba-tumba pa, aron wa nagi mo babag. Nga naman, magdali na sila kanunay, kay nga naman, tuapay laing kawatonon sa unahan. Ikaw babag-babagi. Okay, kada nila na pirma, pulos na dunay, musod sa ilang bulsa. Luoy kaita, nawa ka pirma. Nga naman, why musuod na to? Kita pa'y papadaplinon, daplin. Ana, di ba? Wuk. Ana ba? Daplin ka diya. Ito mong multicab, hapit may mahugs ka na. Daplin. Irog, as daplin. Naku, nga no, maning purti man nilang padaplin na to. Kay muagi di itong naang na nagkidlap-kidlap. Kinsa man to sila? Hinaot unta, nga dili to mga official kawatan. Hinaot lang unta.
Oo na, matod pa diri sa ato mga kadagkuan sa nasod, sukad katong nakamatngon kog buot, usa ka dako kayong babag sa atong kalambuan kanig yung graft and corruption sa atong nasod. Why presidenting nakalumpag ani hangtod karon? Nya ming takod na ni hangtod dinhi namo sa simbahan. Pero gamay ra man sa imong kawaton, kolekta ra man, pila ra man sa inyong ihog das kolekta gud, gamay ra man kayo tanan. Ano man dagko na imong ihog. Oy, kagagmay na inyong ihog. Sunod. Kaning pagpanglimbong, limbong ba kanang imong limbungan ng imong sigkataw. Di ang nagasugo dire. Kana bang pamakak? Kamo mga banarong niya dinhi, di mo manglimbong siyong asawa, di mo mamakak. Oh, wa maningog. Nya asam nagasugod ang pamakak, gikan din nas gawas. Padung na nga rin. Kamong mga asawa, di san mo mamakak sa inyong bana. Oh. Ano sad? Sa maningog. Ang pare, di mamakak sa parisyoner. Kamo, di san mo mamakak sa pare. Hoy, otro pa mo mga bakakon. Inigana sa Cebu, sa wag mi kahugron pa dir kay wag mi kwarta. Nya na dito'y kwarta sa bulsa. Mga bakakon. Dahil lingiw-lingiw ba nana? Ayo-ayo des bag, kuha des face mask kan. Ba mo yung nga batas. Wa kuno kay kwarta. Oy, naaoy. Di lang ni muyog. Mo na di ana gasugo diri giplano na daan. Nya kining mga sala mga igsuon mo ni tinuod nga makahugaw nato bisag limpyo pataglawas sama anang please pardon me gamiton akong example kana mga prostitutes nga nabiktima in town nining gitawag natog sex trade sa bisan unsang paagi. Mga ligo man na sila, limpyo man na sila, pero kitang magtan-aw nga nahibaw tag unsay ilang kinabuhi muratag hugawan tanong kami ra yung mga laki ang dili hugawan. Ay kamo kuno mga bana be, kamo mga bana din inyong asawa bisag kinsa lang lakiha makahilabot limpyuhan mo magtan-aw nila. Tubag mga bana. Di oy, ako wa man jud ko'y asawa pero di gimada. May rasang wa ko'y asawa. Pero madre, okay ra. Nga naman, kay wholesome man kay madre. Tuaram nas kumbinto. Kamo sang mga asawa, limpyuhan mo magtanaw sa inyong bana, bisag may pa kay na mo nindot siyang naong, nindot pa kay na mudag damit, pero bisag kinsa lang bayhana dito ang gipatungan. Limpyuhan mo magtanaw sa inyong bana, luod kayo, may kayong patyon. Bisan paglimpyo pa na, bisag na merfyong pa na, ano man, ang iyang sala, mo'y nakahugaw niya. Magmisa ko karon din nahibaw mo nga ni ako'y mga gipamabdusan din mga tulo ka buok. Nya inyo pag yung anak ang napamabdusan, limpyuhan mo magtan-aw sa naong pare, bisag nindot pa kay ko gibutang vismen. Moingon mo, kaluod. Ana, misa-misa biyang buang-buang dako. Di nakamahadlok mo sulti anoy. Ngano man, tungod sa sala nga akong gitago-tago pero naigo ka ni ana. Ang sala purti nang mupatay og relasyon, mupatay na siya og kinabuhi, mupatay og kaugmaon, mupatay pagid na sa atong espirituhanong kinabuhi kay ibutang tanas impierno. Muna diri sa atong unang pagbasa niingon gid diri tumana gid ninyo ang mga sugo sa Ginoo nga gihatag sa Dios kaninyo. Ipakita ni sa mga tao ang maong sugo. Aron makaingon sila kanindot sa ilang Ginoo kay suod kay nila. Nganong masuod man ang Ginoo nato kay gituma nato ang iyang mga sugo. Matod pa sa ikaduhang pagbasa, gitisok sa Ginoo sa atong kasing-kasing ang iyang mga sugo ato ning tumanon sugod sa atong kasing-kasing.
Unsa may mga timailhan sa mga taong limpyo o kasing-kasing? Unsa man? Una gyud, malipayon og naong. Sige, lingian yung tupad. Ayaw lang pasultiha, lingian lang naong. Tanawa. Sige ko no, pangutan na ako ng imong tupad. Yung na, sa tanaw ni mo, limpyo ko. Yung na, tanaw ni mo ba, limpyo ko? Kay depende yun nas gatanaw. Si Mother Teresa bitaw of Calcutta bisag tiguang na kay to kunuton pa kay ignaw nya gabaw pag yung lawas katong tiguang na siya ba. Pero ang mga tao makakita niya bisag unsa pay ranggo mubaw gyud mutahod gyud nya matod pa nila bisag naa kay dagko kay problema mo smile lang ni Mother Teresa murag gyud kang mawad-as problema. Ano man limpyo man ang kasing-kasing. Si Pope John Paul II nga karon Saint John Paul II bisan pag takilid na to yang baba niya galisod nag-isa sa iyang sungkod katong ni Aris Pilipinas pag ana sa sungkod ala bisag naa ako sa TV agas akong luha kanindo tan-awon ni Pope John Paul II. Hey kanay inyong tupad tanawa ko nung naong makapalipay ba na nimo. Karon inig uli ninyo sa inyo tanawa ko nung malipay ba mo. Katulo ay kaduha nga timailhan sa tao nga limpyo kasing-kasing magsigi gid nagpasaylo mas mahigugma siya sa nakasala. Kana bitang taong kusog ay manglimpyo kada bang limpyada ba limpyado nga pagkatao kita ganin ni siya hugaw limpyuhan gina niya kay di siya katugot nga mahugaw mo na kana mga tao nga limpyo kasing-kasing maluluyon sa mga makasasala di gid na masuko. Kamo maluoy ba mo sa makasasala o magyaw-yaw? Mga hugaw mo. Sunod, unsa may timailhan sa tao nga limpyo kay kasing-kasing? Kusog kay na sila manghatag. Manghatag na sila hangtod Diyos katapusan nga ilang ikahatag. Tanawa si Jesus, hastang katapusang tuo siyang dugo, gihatag ngan hinato. Tanawa si Maria, hastang iyang pinanggang anak, gipakulata, gihatag lagid niya sa mga taong mga buangon para maluwas. Tanawas Mother Teresa, tanan iyang kabtangan si St. Francis of Assisi, tanan iyang gihatag ngadtos mga tao. San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, ilang kinabuhi gihatag. Tanan yun gihatag. Tanawa ang sugo ni Jesus, kung buot kang mahingpit, uli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ihatag ang halin ngadtos mga kabos. Tanan yun ihatag. Tanawa tong biyuda nga limpyo kay kasing-kasing gihatag niya tanan niyang kwarta nga iyang kabuhian anang adlaw. Way kamo karon ihog ba ninyo ang tanan diha sa kolekta? Ang muhog sa tanan limpyo kasing-kasing. Nabe kamo no dahil mong katawa-katawa. Hibaw mo pila na atong halin ron sa kuan? Atong gipamaligya ang aslat para sa pagtukod sa kapilinha. Gikan atong August 8 hangtod karon nahalina na ta og 5,034 slots. Gaspat. Nakatampo na mo ani. Mayo. Napay nahibilin nga 24,466 slots. Nganong kusog bang halin karon? Daghan kaayo ang mga kasing-kasing nga gilimpyuhan sa mahal nga Birhen Maria. Daghan ba? Kay malimpyo na imong kasing-kasing, din adjud ka mahinugon anang kwarta. Imo ra gyud ang ihatag. Muna naglaom jud ko nga mahurot ra gyud ning 24,466 slots kutob sa September 8 kay mao man ni atong gidamgo o gipangandoy nga makahatag ta og birthday gift ni Mama Mary nga ma-secured ang kinahanglanong kantidad para sa pagtukod sa kapilinha di Fatima sa Takop San Remigio.
Proyekto kini sa atong Archdiocese sa Sugbo nga gipanguluhan sa World Apostolate of Fatima. Ikaupat nga replika sa kapilya sa Birhen sa Fatima didto sa Portugal niya gihimo sa atong dakbayan sa atong Archdiocese. Nya mutabang mog tukod ani. Hutdon taning 24,466. Kutob karong September 8. Ana. Pero ang nakaapan lang sad kay daghan kay nang donate karon na problema biya ko kay di naman ko dawaton sa Western Union para mo claim. Nya atong usang adlaw wa na sa dawata. Di na sa nako ma-claim ang gikan sa MoneyGram. Ana, kung saon man nako ha kay ni over na kunuta sa kadako sa kwarta ba nga sige dawat. Niya siya nakasugyot nako siya advice na lang na Father nga ipadritso sa imong bank accounts naman tay mga bank accounts wa may limit didto ngadto sang GCash dali sa kay mapuno kay ang GCash monthly man dili dangatan og 15 days oy puno na mo na haron sad masayon-sayon haron sad may malangit di kay may magsigig linya dito nya balibaran lang ta di man ni available pader ana basig na puno na ning imong limit idritso na lang sa atong bank accounts labi na mo mga online parishioners or kamong mangimbitar og inyong mga parenting tuas gawas nasod kay kanang Remitly kanang World Remit RIA unsa pa na diha ambot MoneyGram Western Union pwede man na sila ingnon nga idiretso lang sa bank accounts. Ato man ang ipakita dinhing atong bank account sa inikada nato misa kana inikanta nato sa offertory song sa atong TV sa dito ba sa online ipakita na nato ang atong bank account sa Land Bank o sa Metro Bank. So diha lang ipadala aron mahurot dayon ning 24,466. Pero haguan sa daan ako claim dito kanang mga lokal nga gipadala nga makuha sa ato Palawan, sa sana Imluilier, sa Cebuana, RD Pontiac ug uban pa. Ang ako lang sang ihangyo nasa taroy mga pila ka buok nga di maklaim sa RD Pontiac kay ngano man why name of sender, wa pagyoy amount, wa say reference number nga gipadala. Kay duha man nakabuok ang RD Pontiac magpadaog reference number pero why sender why amount igabot dito ilang pangayoon gikan sa mo claim unsay reference number name of sender og ang amount og di ka provide di nila i-release kaya nga naman counter checking na nila kung ikaw bagyod nagkailhanay bagyod mo nagpada mo na kamong nagpadala suwat lang sa dakong ang inyong ako ning hisgutan tungod kay kining tao nga limpyo kasing-kasing maningkamot sa ni siya nga dili magkalisod ang iyang isig ka tao. Ang iyang hunahunaon kanunay ang welfare sa iyang neighbors. Mo na nga ningos Kristo higugmaa ang Dios labaw sa tanan ug higugmaa ang imong isig ka tao sama sa imong kaugalingon. Wa man tingali usa nato dinhi nga gusto gyud maglisod-lisod. Ang atong kaugalingon ato manginang ibutag hayahay. Bitaw nga naghimo ta ng dako kay ang electric fans babaw nga naman aron mamuhayahay kay sa una dinhim katong wala pa na siya unsa man inyong naong diha siging ana nya mo humili ko gingon ani kataas hala lingi na dito kakalimuot ba ni kadugay ba ninyang mahuman karon tanawa di ba wa na gyud mo na maypay pero na nagtuay na sang liog na sad amay lang na kaysa kato mamaypay muhatag kita og kuan ninot nabitay na ingon ako pagsuod dire tay dili taga ato ba ingon din siya pader ni anhi jud ko kay mutan-aw jud ko sa inyong simbahan pagtan-aw niya hala kanindot ba ning inyong mga lingkuranan pader ngano kanindot ani dinhi nako hibaw kag nganong nanindot ni insya ngano man pader nako tungod sa imong donation siya wa pa bi ako ka-donate pader nako to ato pisina ako donate dito ay pagpunay daig-daig diha dito donate dito pasabot gipanindot Manila gitagaan man tagdaghan nga mga grasya gigamit sa nato dinhi munindot gyud ang atong kinabuhi basta maghinatagay na ta wa nay mangawat wa nay mangilad manglimbong maningkamot na ta nga malimpyo tang tanan sige manindog ta mga limpyo
Nagato ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Ug kang Hesukristo, iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus namatay o gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa ikatulo ka adlaw nabanhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, ang gasa sa pagtuo o pagkamahigugmaon, mapadayag diha sa atong mga buhat nga maayo. Busa karon magampo kita nga ihatag sa Ginoo ang mga grasya. Muingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang sakop sa simbahan, nga magpuyo na ang tanan diha sa diwa sa kaluoy ug pagkamaunungon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga namunuan sa atong nasod, nga makabaton sila og sa grasya sa Dios, nga magmalaumon sila sa pagsulbad sa mga katilingbanong suliran sa atong nasod, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19, nga makabaton na og hingpit nga kaayuhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban, nga makabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa pagsaulog sa 500 years of Christianity, nga unta magmalampuson ang tanan nga kalihukan, ilabi na sa mga parokya, ug atong mapalawman ang atong pagtuo ug paglaom isip mga binunyagan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teopilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan, nga pinaagi sa pangama og paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson og mahumanunta, sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors og donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial og lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang kanila nga nahikatulog diha ni Kristo, nga mahiusa na sila uban kaniya sa langit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Maluluyon nga Dios, pamatia ang amo mga pagampo, nga gituboy namo dihas gugma og pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.